Tungod sa bagyo, mas nagadaghan ang mga pasahero nga na-stranded karon, labi na kadto mga mularga sa isla, mulabang sa isla. Gikan sa PDRMO atong siren karon live, pinagi sa report ni Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, update ta sa sitwasyon sa Northern Cebu nga kasamtangan karon nga giisa gihapon ang storm warning signal number 1 gumikan ni bagyong Usman. Sa pantalan sa Hagnaya sa lungsod sa San Remigio, ubay-ubay gihapon mga pasahero nga ang pabilin nga na stranded hangtod karong adlaw gumikan kini sa kanselasyon sa ubay-ubay sab nga mga biyahe sa mga barko tungod niining pag-isa sa signal number 1 gumikan kang Usman. As of 12 noon karong udto abot sa 500 ka mga pasahero ang natala nga na stranded sa pantalan sa Hagnaya. O doon na sa abot ka 40 ka mga cargo trucks sab ang wala makabiyahe kumikan ni ining pagpanggaid sa mga barko sa pantalan. Ang mga biyahe ning maong pantalan paingon sa lungsod sa Santa Fe sa Bantayan ug doon na say usa ka biyahe daily paingon sa Kawayan sa may Masbate area. Matod ni Nino Ibanez, ang information officer sa lungsod sa San Remigio, giatiman man hinuon ang panginhanglanon sa mga pasahero nga stranded sa pantalan. Apan kadaghanan kanila may desisyon nga magpabilin lang una diha sa pantalan ug magpaabot nga hangtod matugtan ang ilang mga barko. Wala na sila mopauli ang kadaghanan sa mga pasahero ug nakadesisyon nga diha na lang una sa terminal magpaabot hangtod nga dunay update o development ni ining paglawig sa ilang tagsa-tagsa ka mga barko. Samtang mulakbitan ni ining nahitabo nga pag-rescue kaganihang buntag ni ining usa ka pari ug tulo niya ka mga kaubanan nga sakay sa usa ka motor bangka na rescue sa mga otoridad si Father Nazario Caiban ug tulo niya ka mga kaubanan sakay ni sila sa usa ka motor bangka nga nanukad sa may lungsod sa San Remigio. Paingon unta ni sila sa isla doong sakop na ni sa Bantayan o sa mga islets sa Bantayan Island aron kuno matud pa magmisa ang maong pari apan natanggong ni sila gumikan sa pag-unos nitong higayuna og mao to nga gihimo gilusad ang rescue operations aron malocate o mapangita kining motor bangka nga giluwanan sa pari ug sa iyang mga kaubanan. Mga alas 6:45 gika-report nga missing o gipangita katong maong pari sa ilang motor bangka apan mga alas 10 kaganiha na luwas na rescue na sila ug ana na karon sa luwas nga kahimtang. Samtang balik ta din hibab sa atong nahimutangan sa opisina sa PDRRMO mangumusta ta sa ilang mga developments o silang monitoring sab kauban nato karon si Sir Jules Regner, ang information officer sa PDRRMO. Sir, kumusta ang atong monitoring sa atong makalungsuran mga dakbayan diri sa province, sir? Sa pagkakaroon, higpit ang atong pag-monitor, no? Especially the northern part of Cebu. Okay? Sila man ang giisa sa warning signal number 1, tropical cyclone warning signal number 1. So, gi-activate na to ang atong mga responders at the same time mga resources, no? Kung magamit na to panahon sa dunay kalamidad nga susama niini. And then, diri sa atong opisina karon makita man nato nga nag-monitor ta. Every now and then, atong gitawagan ang mga LGU nga na-appeal sa Northern Cluster kung unsay mga update dito. At the same time, sila sad mohatag og update. Sa inyong monitoring, sir, kumusta daw ang sitwasyon sa panahon karon, sir? Nag-uwan ba? Hangin ba mga orasa dito? Kani mao ni kulba karon kay nakita nato ang hinay ang iyang daga, no? Okay. Kung nakahinumdom ta sa Yolanda nga murag na nakita na to nga murag ni pundo siya, no, hinay ang dagan basig nagpundo og kusog na hinoon, no. So man akong gipaabot ngadto sa tong mga disaster officers sa tibuok Northern Cluster nga kinahanglan mangandam ta karon if ever do na tay himuon nga preemptive evacuation katong sa mga lugar nga diin landslide prone area o flood prone area. So kinahanglan nato nga hatagan og pagtagad. Kinsa man ang mo desisyon ani, sir, kung doon na may kinahanglan gyud nga preemptive evacuation sa mga komunidad, sir? Yes, depende gyud na sa mga LGU, no? Kay sila'y naa dito, sila'y maka-assist sa lugar nga kinahanglan na mobalhin pero sa ato gyud nga protocol, especially in ani nga under giisa ta signal number 1, automatically karon kinahanglan na gyud nga dunay preemptive evacuation. So far, sir, sukad kagahapon, wala pa kayo mga... Wala tayong report nga mga dagko, no? Nga report, ang ato lang monitoring, at the same time, sakto nga pagpangandam.
Pahimangno lang ninyo sir sa mga tao, labi na rong gabi una sir. Karon ningit-ngit na gyud, no. Mao ni kuyaw, may unta tog niigo ang bagyo kanang hayag pa, no. At least dali lang atong paglihok at this time ngit-ngit na kaayo. Ang importante lang gyud ni maguna ang pagpangandam diha gyud sud sa iyong tagsa-tagsa ka pamilya before ta mo dagan ngadto sa atong komunidad. So saktong pagpangandam sud sa tagsa-tagsa ka pamilya mao na pinaka-importante karong panahon na. Daghan kayong salamat ang Information Officer sa PDRMO, si Sir Jules Regner. Dini sa buhatan sa PDRMO, baba red alert ang ilang gipatuman. Sukad pa kagahapon, subay niining nagdanga-danga nga si Bagyong Usman. Ug mapabilin, mamakaisa kining red alert hangtod nga mulurang ug mulabay na kining bagyo. Gikan dinhi sa Northern Cebu nga kasamtangan pasab karon nga nakaisa ang signal number 1. Mao kanang latest Bob, gikan dinhi sa PDRMO sa Capitol Compound. Salamat sa Nico Serino sa imong live report.